Ay, hello mga kaigsunan, mayong adlaw. Ang Diyos naglihok sa matagpusan nato ka mga kasakit. Mao kini karon mga kaigsunan ang atong unang topic sa atong tema, paglaom sa Kalisod TV. Mga kaigsunan, kung gusto ka og lamdag sa imong nahuna, lamdag sa imong kasing-kasing, kamaturan, pinasikat ang balang sulatan o uban pang giya sa kinabuhi, uban ni ako sa akong video o subscribe na. Mga kaigsunan, ang paglaom nato sa ato ang kalisod o labi na mga kasakit sa atong kinabuhi, mo gyud ang atong kusog. Mao ang atong kusog. Ato yung nauna-on mga kaigsunan, na kanang kasakit o kalisod nato dili na mo makapakugno o makapaluya sa atong kusog. Ang atong kusog naara apan kini mapukan kung kita magpadala kita sa kalisod o kasakit sa ato ang kinabuhi. Mo na mga kaigsunan nga usa na anak mga kaigsunan ang makapahatag ng kusog, mao ang pagsalig nato sa Ginoo. Wa gilain, no? Mao gyud ang pagsalig nato sa Ginoo. Unya gawas sa pagsalig sa Ginoo, mga kaigsunan, luyo sa atong mga kawadon, luyo sa atong mga kasakit. Ang Dios mga kaigsunan, wala siya mong ingon nga wala siyang tan-aw kanato, wala siya mong ingon nga wala siya sa atong mga kasakitan, kundi anang Dios ana gyud luyo sa atong mga kasakit, o ang Dios andam kanunay mutubag sa atong mga kasakit sa kalisod kung kita andam pud nga moduol kaniya. Kung basahon nato mga kaigsunan ang balaang kasulatan diha sa Roma Kapitulo 8, atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan diri sa Roma Kapitulo 8, atong muklabon mga kaigsunan ang Roma Kapitulo 8 versikulo 28 na magingon mga kaigsunan, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya og sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Bota pasabot mga kaigsunan nga ang atong kalisod, ang Dios kanunay yun nga anaa kanunay sa atong mga kasakit, luyo sa atong mga kasakit, anaa ang Dios kami masulbad niini mga kaigsunan. Kay matod pa niya, sayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. See? Nagayo ang Dios og mga mayong butang alang ni adtong nahigugma o nahigugma kaniya. Busa mga kaigsunan, ang atong kusog sa ato ang paglaom sa atong kalisod mao ang Dios nga anaa kanunay sa atong likod, ug wa siya kanunay magpasagad nato kung kita mugahin kita kanunay og time, mugahin ta og pagsalig o pagigugma niya. Mao na mga kaigsunan. So kinatunta mga kaigsunan kining gamay na ko pagpaambit, makahatag niyang gamay nga katinawan og lamdag sa inyong hatag sa mga kasing-kasing kunahuna nga karon nadubugan luyo sa mga kasakit sa atong kinabuhi. Salamat. See you next my video.